Majang adlaw na tang tanan. Sa kurang adlaw guys, ipang kamang-kamang nga nakugkuan. Dakoy saging guys, dara ni sang adlaw gi hatag, gitagaan ko. Salamat guys naghatag. Diya karon na hinog nagaban guys na. Hangdang agan kay ni palit man sinanay og ginamos dogar may kaka ginamos. Uslo anda rin saging. Lami ini kay kuan na nay hinog. Diya dapat ipalit ni nanay dia. Kani wako kaila dani ang sa tuging nanay kalimot ko sige nga kani ra ang nailhan. Lato. Giugasan man na. Parat gihapon. Wajid ko kaila dani. Di po ko makaunda na. Wako kaila dani unsa ni? Ambang, sa tuging nanay kalimot ko. Milingig man kanon karirayang kanira man jayang ganahan kanon tigkaon la sa ring agan guys kaya magkajud kag saging mabugnay ginamos takan sa rinaho naluto na ngina si kay init bantay di ka matogrong palisa. Puro ka iring, mga kagnog iring. Init. Pero nga namang bupi. Nagkaluparan. Dito, kabadlang. Kuan-kuag iring. Mura pag di ubunon. Nagbalibos iring. Ang iring na makahubak yung iring si balibo. Aston! Ito na rin! Mga kanta guys. Palijang na itlog. Mungkin kada be? Yang berkulit sah. Apa kan yang masuk ni? Langau. Muka dua terus aku rani dengan pun. Sipon lagi 2 iring. Bantay kung matug. Natusun ko na lahat. Nanawan na rin. Nanawan. Ay, ito rin eh, mista. Pista Lucy pa marunong pang pista. Tanda mo na rin sa wala kang agad mo. Ano sa edad siblon? 14-15 pod? 15 man Ha? Pero kaya mo ipa-check na sa kanya. Napinit ko pizza. 14-15 na Bakit pwede mo tang itlog? Nagsaling na. Dahil mga naksal. Dahil humok na kayo sa itlog. Ano?
Naghingos. Yang kadang ambang atun. Kasi nga na Ambang. Laminik kan saan baru Blauria sa unan. Tama ang dama. Ang ano? dagat gapo na. Sabang. Ug binuhi. Ano nagapos na to? Dito. Masili dito balinjak mo. Daghan. Nagdalo. Nagdalo. Impay? Oh, 20. Yan menggunakan untuk timbangan menggunakan parat. Nih manok. Lami pagdato. Kay dagat. Nami pun nak. Busuk, damai busuk. Medi. Ang baga? Ang manok ka ito susun. Dilalog. Nagsuka. Natan? Ano mo ko lang? Para tuloy manukot. At sublon no, maglat sa sublon naman yung laganan. Laing commercial to siya. Kamar sa siguro. Ano mo ka 15 man mo no? 15. Ako si kapatid. Ito sikin sila na umon. Kasi po, katong silang Dungan na putlong kam. depende ng cost meeting. Karang pista mayo. Ito si 14 na. Kasi 3 silang disperas, 14 ang misa. Kung sa misa, maraming katumanan. Ang hatod na ito, indang na karni. Dismay ng katuman. Naman. Handa? Naila pagwa. Oo, nagkatod na naman. Ginagding ako saging ning lakaw pod. Hindi sa barang saging. Wa mo pud kay ibaw noon. Na. Sama daw mahal. Oo. Makanda. Nagit lato. Malik siguro kay Gusto tong kuan na bulakwaan. Bog mo to. Abo. Nasa drinking Kaya naman to. Mamagalang kita sa gabi eh. Kita na kang aloy. Kita mo suroy gabi aloy. Sabi ang tubra ko di na naglakaw. Hindi ko sa gabi yung naglakaw. Si Aloy. Diyan kita sa banabalan na. Napahiyog. Ha? Napahiyog. Naa. Hindi pundan. Napahiyog. Matangis na din naman ako. Hang. Nagkula. No. Ay guwapa na tabi. Nagmahumok niya ng kukan. Kaya Dagka lagi ng tundanan ay. Nang aling mo na isang gabi eh. Hang. Namiyan, tamis. Yan, sa kabulid dito kita bang ruwa di sa simana na. Ako man May mayroon. yelo naman.
Ikuling na mo. Luwi mo ito balis. Lunis. Nagpapagdawin. Darag kahoy guys, nga hanggi pang kuwas ibabaw. Nangauga naguba na panang punan. Nang wajig ko'y lingaw pud ba. Nga na pagkog otro. Musiga na ni siya kay patay naman. Parang inita yung taligsik na to. Abot agog ang motor itong silong. Kaya ning taligsik na to. Nung hari ko ganas ganiha guys, kaya magisid ag paniud to. Kay murag dugan ako kakaganas. Pero na pagkus karsada balik ko. Kahit silik sito sige. Hilabot sa iring, sig duwa nga, murag nag-iring bawha na ng liwat. Sigang lula siguro na ng liwat. Kaya ako di makuhilig ng iring. Upakaan akong iring pero di ko sabak-sabak nga na. Silik-sik kayo duwa-duwa, kagus-kagus. Sijang gihi mong bata. Sanisanинaan nasak pa na. Tarag motor guys, hugasanan pa din ni Ugma. Bago na ni si Jagligid.